Tungod kay ubos pa sa Modified Enhanced Community Quarantine kung MECQ ang dakbayan Sugbo ug padayong nagsaka ang mga kaso, mga barangay control checkpoint sa gibuksan sa kabarangayan. Unsay naa nini o ganganong gihimo man kini sa ato mga otoridad. Ano ang report ni Nico Cirino. Pagsud sa eskinita sa Barangay Lorega, San Miguel, nakaset up na kining ilang mga tents. Inter ug intra-barangay quarantine control checkpoint ang tawag nila niini. Gipalag una ang mga tawo nga musud sa dapit ug ang mga dili residente sukit-sukiton unsa ang ilang tuyo. Ang ubang sakyanan nga gusto lang unta mo shortcut sa maong kalsada, wala una pasudla. Palagbuko na mo sila, 10 time, ya din sila gikan, ya unsay purpose musud sa atong barangay. Mo na din amo lagi para monitor gani mo sir simbakog na mga kuan at di sila gikan. Usa si Jerwin sa mga volunteers sa checkpoint. Tag-unom ka oras kada adlaw siya nga moserbisyo. Lagad sa mga tao nga bantay diri sa Loriga para mawagtang gyud ang mga COVID. Pasabot sa kapitan sa barangay, ang mga gihimo nila pamaagi sa pagpahugot sa kampanya kontra COVID-19 aron dili na mudaghan pa ang kaso. Bisaad sab ang barangay ug tabang sa ilang mga volunteers. Kinilo nga mga bugas ang ilang ipanghatag, magdepende sab sa gidugayon sa oras sa ilang pag-duty. This is also an effective way nga ang kaning atong pag in and out sa mga tao ma-regulate gyud nato gyud, no, especially sa kaning mga non-essentials one, no? So kung ang assessment dili gyud necessary gyud, and we advise them to stay at home gyud. Sa silingang barangay sa Dayas, may mga checkpoints sab nga gimontar. Dunay mga control points nga mga pulis gyud ang naka-duty gikan sa Regional Mobile Force Battalion. Samta ang mga dili taga barangay nga mudayo sa dapit pangayuan sa nagbantay og dokumento pamatuod nga dili sila person under monitoring sa ilang lugar. Importante lang tuyo. Amo lang aton. Nakoy kauban may ato pangalan. Amo lang pangatanong kasi pangalan sa ilahang tuyo. Na among pagawason. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.